Tulo sa kapin sa 400 ka mga PUG drivers nga na-swab test nagpositibo sa COVID-19. Si Nico Sereno sa report. Sa pagkakaroon kapina sa 700 ka mga balik pasada driver's ID ang naandam sa Committee on Transportation. Kaganihang buntag, usa si Hines Napuli, PUJ driver sa rota nga 09C o Basak Colon ang mikuha sa iyang pasada driver's ID. Gisiguro ni Arnold Pagaw, admin aide sa buhatan sa Committee on Transportation nga negatibo si Napuli sa swab test. Gipasabot ni Kent Francesco Hongoy, Head Secretariat sa Jeepney Task Force, nga kabahin lang sila sa mga PUJ drivers nga nakapaubos na og seminar og swab test sa Dakbayan. Samtang tulo sa kapin 400 ka mga PUJ driver nga naswab positibo sa COVID-19, gikuha na og gibutang sa isolation facility. Just last Monday, we received the result. So for the 400 plus nga drivers nga gi-undergo na to full testing, tulo ra ka buok nila ang ni positive. Samtang kabahin sa rekisito sa mga PUJ driver nga gikan sa uban nga mga dakbayan nga mapaubos sila sa swab test matag 15 ka adlaw. Gusto lang masiguro sa syudad nga luwas gikan sa COVID-19 ang mga PUJ driver nga mamasahero. Kay kanang ID nila, it will be surrendered every after 15 days. For another full testing. 13 ka mga bag-ong rota girekomendar sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga ablihan na. Ang rekomendasyon sa Jeepney Task Force sa Mayor nga mopagawas og lain nga executive order nga magtugot sa dugang rota sulod sa syudad ug pagtugot sab sa mga rota gikan sa silingan nga mga dakbayan. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.